So mo na nga kanang naang ilahad ining gipausbawan kasumangkit. No, ilahad ining gipatasan tingali di ay ang kaning bayranan mga sukin tigpaminaw. So man ito ni hatagag pagtagad sa drone ha. Samtang dito sa kauluhan ni Saka pa sa 57 ang gidaghanon sa mga biktima sa pabuto. Base sa monitoring sa DOH Lukop Nasod hangtod ni adtong adlaw gyud sa Pasko. Straight to the point. Samtang trust rating ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni tibugsok samtang kang Vice Presidente Sara Duterte misaka base sa wahing Social Weather Station survey. Straight to the point. So ang SWS sa mga sukin tigpaminaw ni pagawa sa ilahang resulta sa survey niya nakita dito nga Straight to the point. ang rating ni Presidente Marcos grabe man in taon kasamang Nistor nga pagkatibugsok ni tiurok magmaayo mga sukin tigpaminaw susama man og talibanog ba nga kanang naabitang kulang sa ikog kasamang Nistor. Kabantay kanin talibanog kanang naang kulang sa kulang bitaw sa kuan kanang naang ikog o baka kanang butang diri skilid sa tawag ana kasamang Nistor nga butangan nimo og kanang naang ikog po diri sa isig kakilid bulahan nga matimbang sa mabalansi ang paglupad. Aso ni tibugsok siya ang net trust mga sukin digpaminaw ni Presidente Marcos -3. Grabe yan, -3. May pa pag September kay +7 pa. May pa kay naapay positive murag smile pa gamay ha.